Adjust. Buot nga palig-unon sa Bureau of Fire Protection ang pag-edukar sa matag pamilya, ilabi na sa mga bata sa mga angay nga buhaton panahon sa sunog. Kini humantulo ka mga bata ang naabo sa pag-ulbo sa sunog sa Barangay Mambaling, pipila ka adlaw sa wa pa matapos ang Fire Prevention Month ning tuiga ni adtong Marso 29. Giila ang mga biktima nga sila Sashna Lexi Shabok, 6 anyos, Razan Kyle, 4 anyos, ug Athena Lexi, 3 anyos. Nagkanayon ang tigpamaaba sa Cebu City Fire Station, Senior Fire Officer 2, Wendell Villanueva, nga gisubay sa kabomberohan nga posibleng nagduwa og pusporo ang mga bata nga maoy nakaingon sa sunog. Initially, children playing with matchsticks. And then, naibutane, pero ato pang waton ang final gid nga investigation report sa mga sakop sa Fire Arson Investigation Team sa Cebu City Fire Station. Dugang pa ni Villanueva nga dako og papel ang mga ginikanan aron malikayan ang mga aksidente ug trahedya sama niini. Sugyot niya nga ang pagbansay sa mga sakop sa pamilya, ilabi na ang mga bata sa pagtultol sa mga exit areas in kaso sa sunog o mas naila nga EDITH o exit drill in the home. Gipahimugatan sab ni Villanueva ang kamahinungdanan sa daling pagtawag sa kabomberohan panahon sa sunog. So very important kayo ang pagpanawag, no? Unsaon na mo pagkibaw nga doon na day alarma sa sunog, doon na day nagsugod nga kayo diha sa inyong lugar ug di mo makapanawag. Di ta magsalig sa nakamuntar nga CCTV camera dinha sa atong Firewatch Tower sa Bahina Central kay makadetect na og sunog kung dako na kayo ang aso. Baga na kayo ang aso, ma-detect na sa atong camera. Pero og mao pa'y pagsugod, kinahanglan gyud nga tawagan gyud nato ang atong kabomberuhan sa atong mga hotline numbers. Hinuon base sa BFP monitoring, mas ni-minus karong Marso 2025 ang mga fire incidents nga anaa lamang sa 31. Mas ubos pa sa 39 sa miaging tuig. Subsob ang gihimo mga fire brigade training sa BFP, apil na niini ang Open Ligtas na Pamayanan campaign sa kada barangay ug sityo karong Fire Prevention Month. Apan, dakong hagit kanila, mao ang kaminos sa mosalmot niini. Usahay maka-disappoint ba nga walay manunga, walay marabitog despite sa ato ang efforts nga subsuba tong kampanya, di gyapon siya balik-balik raman na kanang naman wagid we're so passive ba naman na kanang dili kay siya importante pero kanang pipila ka minutos nato nga pagpaminaw sa mga informations nga i-share sa ato ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection can save your lives in the future. Kini si Johanna Sumalinog, USJR intern, alang sa MyTV, Cebu.